Pipila ka lugar sa Santa Cruz, Davao del Sur ang gibaha. Resulta sa kusog nga ulan kagabi. Atong sado ng detalye sa report ni Argil Relator Live. Argil. Sara gawa sa gilunupan yung mga balay gibaha sab ang dalan ug nangahanaw ang mga fingerling sa bangus sa mga punong human nga gibaha. Daw nahimong swimming pool kining parte sa southbound lane sa Davao-Cotabato Highway nga sakop sa barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur alas 6 Miyerkules sa gabi dihang nibundak ang ulan. Halos magka-level na ang Central Island ug ang kataas sa nidagayday nga tubig baha sa highway. Gihimo na nga two-way traffic ang pikas lane nga nagresulta sa bugat nga dagan sa trapiko. Sa Purok, Maligaya, gilayong naglusad og rescue operations ang BDRMC ug Eco Cares sa mga residenteng natanggong sulod sa ilang mga balay nga gisulod na sa tagatuhod hangtod dughan nga level sa tubig baha. Natumpag na kining usa ka balay tungod sa baha. Upat ka magbanay ang ipabakuit gikan sa maong Purok. Pagkabuntag dinhi sa sitio Bakutan, daw dagat gihapon ang palibot sa ikatukurang balay sa pamilyang Dupalo. Sanglit wala gihapon mihubas ang tubig baha. Kinahanglang mulusong gayod sa tagahawak nga level sa baha kung mupaingon sa ilang balay. Sa gawas, katunga na lang sa ilang mga motorsiklo ang makita sanglit lubog sa baha. Sa sulod, nahumol sa baha ang ilang tanang mga gamit, labi na kining sofa ug lamesa. Gani, nang lutaw na ang ilang mga higdaanan. Sumala sa tagbalay, nakuratan sila dihang kalit nga nisaka ang tubig. Wala na ako nasalbar ang mga gamit nga tumbag yun, pati ang TV, ang rep, tanang mga kuan, ang motor, nakuan sir. Siyempre, ang gisalba na ko sir, ang katong anak na ko po, akong lula, kaya akong lula, di ko katarog lakaw. Liso siya. Oo, kusog siya sir. Dito siya kakalit talaga siya sir ba? Dili matud pa makalusot ang tubig tungod gitambakan og yuta ang palibot. Tungod sa kusog nga ulan kagabi karong buntag ato makita nga tagahawak gihapon ang level sa tubig baha dinhi sa akong kahimutangan karon kung asa napondo na ang tubig sa sulod. Busa ang diskarte sa mga residente ilang gibuhatan og kining kanal dinhi aron nga makagawas ang nagpondo nga tubig. Nag-uulsab ang caretaker ni ining mga punong sanglit na hanaw sa baha ang anaasa 700,000 ka fingerlings sa bangus. Pag-undang sa ulan, mo'y pagbulog sa baha. Muto gid dali dayon na mo og ali og mga nit ang punong kay bag-ong gihulog ang similya. Tapos di naman jud mo makaya, tawag og rescue. Daghan na kay tao ni tabang pero di jud makaya ba. Sumala sa opisyal sa barangay, catch basin gayod ang ilang lugar, labi na og kusog ang ulan sa upland areas. Natay 11 ka purok nga nag-report na nga affected ang ilang mga residents. Nag-consolidate pa mi sa katong mga families affected per purok kay para makasubmit na mi og incident report. Sara sa partial report gipagula sa Barangay Astorga Council karong hapon ana sa 660 ka mga pamilya ang apektado sa pagbaha samtang walay natala nga nasamdan o ginasuta pa hangtod sa karon ang structural damages resulta sa pagbaha kagabi. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.